Sila man pahago. Ito na. Haway. Tingnan mo sa una na. Mana? Kinsa mana na? Bulegap. Awal sa wow. Wow, pada kita itu. Wala na kag-uli tao ri ay. Lagi na ko guys, gibaha na dari kabasakan, ha? Lapaw ng tubig. Lagi na ko. Luyag lang tagod na lumus. Lumus ang tagod guys. Matuloy kong merkado guys, kay mapalit ko sin. Huwag man og isa kasin tong amang kamalig-kamalig. Igama para sa mga kanding. Tata na nataod na agtulo kasin. Huwag og isa para mapatanawon nun sa guys, og mataod ng tatay. Kay luwi ka mga kanding. Kaya tusod sa bayan mo na mahinluan. Kay hindi maho ng tais kuan. Mga to sa merkado ron. Dito sa pangbayad sa mga kurente o tubig. Bayad na po. Mga ganito na eh. Itang obligasyon guys. Kaya ulit ang bayad o punta na ng mga putdan pa ng kurenting tubig. Na, saan na lang. Nagbaklay ako guys. Kaya hadlok mo sa kay motor. Dangag gianan. Nahinara ko baklay na. Gasina o agaganan. Delikado ba? Delikado o madapos ang motor. Madlo ko magsakay nga ni. Madlo kong baklay ko. Sipti pa kadog ng pamati. Napalo padong ng baha. Ko. Hindi makuha nagsapa. Puno ng sapa guys. Anhizid padong dani. Masaka magtubig. Na. Pero at least guys, di wa pa sa tanong. Kadung pa na sa tanaman. Luoy ang mga tagod to, mga lumus kasi ng tagura. Malipad daw. Nabaha nagagianan. Kapit ko ila Dalton guys. Don! Kapit ko ila Dalton karidyo sa kong budget o tubig. Don! Purma. Ay! Dalton! Purma ba? How's the life eh? Ha? Awag mong nanay. Purma g-sleep. Galabig purma ga. Nauli ala. Magpanak mo. Ano yung hindi magpapanak mo? Ha? Ano ka na eh? Ano pa ko nagtumukuan? Bayang tubig. Sigurado man? Okay na eh. Ha? Tara? Hindi ba yan? Kayanot mo tagang tuko. Eh, mong ikib-kibag susunod mong ina. Pupod ka na ng atyaw. Dugo lagi. Iyo. Alam mo kasi sa ka. Hindi na eh. Sila man pahago. Ito na. Haway. Tingnan mo sa una na. Buglo siya na. Wala kayo. Wala mag-upo sa karoon. Sila nilipay siya. Wala na kayo naman. Lagi sa ipadya. Lagi na ako. Ano oras mo sa una? Lagi na ako ng kiss. Oo, sa una na. Wow. Ano? Dagan! Malayas ang duha! Ako mapakipak. Kinsa man na? Bulegap! Ano oras sa una? Wow. Wow, pada kita itu. Wala na kag-uli tao ri ay. Dia guys, sempat tugas ng mga batang gamay. Action na naman ila. Nga ni ganyan yung batang hapit na mo 1 year. Ning aning. Mamangit ka be? Allah. Ngit kay bugalit? Ang bakal ang pangalihan. Wala. Minsan lamig manipigkib-kibun. Gana. Layo sa kay isa nga nga. Bisa lagi ngina-nginaun. Sa karabutan. Gimana
ko, tabangan. Kailangan ang gulit siya. Lalom sina. Bata. Dalton! Dalton! Gigising-gising man ng reflur. Dalton! Sabi. Are tungko do. Tungko. Flor. Oh, Flor. Ni abot na katong hanggang ari imong giingon. Wa pa? Dugay di ay. Na, mura. Sakay do, sakay anak ka. Sakay. Kaya may ramay na nga puwas imong kuon. Alas lang tiil. Tawang pa siya nagupot-upot. Taga siya magkakukos tiil, bi. Ha? Taga siya may nagkuko ang bang bata, ha? Gadong. Ha? Layas ka mo, layas. Udah na yung palan, dari no. Tabangan, dito ko. Ala. Tugong na mong nakaw. Labang. Nako. Tabangan, bakal yan. Sige. Nalibang ka, do? Masalang ang dito. Sabi ay. Gatong. Sijik na dito, oh. Sijik na. Lahilas una. Ang chicken. Ang chicken do. Jadi mag-i-activity mo. Ang chicken dali. Wah, mga chicken. May pangtuglaw mga chicken darin. Leubot ikas kilid. Ba. Gamang batang gamay. Napatugas na kong hinay-hinay. Ginukarli pa siya. Ano manap? Katanton. Katanton. Isi. Hala, ginuko. Gunitan. Tabangan mga langit. Ginuko, natumba. Hala, Flor, natumba aguan. Kahoy kaning kari. Sige, bira. Gunitas. Gunitas adoy. Gunitan bini. Pagbunlog, kibay mo ingka. Ang kato. Alang, mangibkib na dyan si Flor. Magsige na nagpamaak. Na, impas lagi na mga abaga lagi. Nga na ng bata, basta mangipin na Lay! Lagi na ako nang gigil. Uy! Hala kang bata ka, wakwak ka naman. Wala, paaka na gisang ingka. Ang ating bugan. Uy, paakay. Uy, pakuha. Uy! Lansa naman ang lasing yung magkakitib! Yung sabi ko mumaak niya, kay Lukoy, masaya pang ito. Uwag ko yan, paakis. Ano man? Ano na nila agaya? Busy masyaya, ang tawag ginukudo. Pinatas na party. Yan na ka. Kapit na magod, nagka-feel ba po mo sa himaya sa hangin sa kulo ka na na Tugnaw mo ko. Tugnaw ra, kilod. Tugnaw ra, so takapila na Sa isod. wala laging tao, mingaw. Paita na yung kalakiha, oy. Mingawan daw. Ano ba dahil to? Nanay kabadyo. Ano? Nga naman. Roy. Akan na ni. Idara ba ng kuano po dyan, idara ba ng kwarta? Money? Wala naman yung money. Joker man na. Joke. Asa man pa doon? Paatras man ang lubot? Atras lagi kayo ng kamang. Na? Asa naman na? Paatras magkamang. Di man paabante. Potol din lang ko magkaroon. Ngi. Patngipun. Ngi. Patngipun. Ali ba? Ali.
Feel lagi na. Ilang daukod. Mau kabur ni sa ikibun. Ning, ning, ning. Ning, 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 ning. Wai pakai ning. Wai pakai ning. Gigil naman lang, gigil. Ha? Ha? Dah, siya. Ano ba naman na? Iling-iling eh. Ding, ding, ding. Gitong na si nanay. Gitong na si nanay. Ang mga batang paninga. Man. Ako, kabawe, lagi sa mga kahuway. Sige, kakulong. Bawa sa lamas. Ano? Do, oy pakai ado-do ha. Uy, sa mga anak na. Di pa, anda kaya. Bata. Di man na maako yung mong bibi. Bangon, loko. Kulot. Wave lagi mong hair. Why? Ano? Parang nakalit-alit-alit. Saksi mo kabado ka. Kaya tayo nasaktan pa doon panoramic. Li. Try big. Kaya ganyan, nagsasabi dun. Mga lugar, yan ang pala isa. Wala na pa isa mga bangkamang. Yan, hindi ka Dalton. Dalton. Padugan Hindi na ka natin maghimo! nanay. Hindi, nakamahimo. Kay, Hindi na kamo himong mong ina. Taon mo na do. Wa kay manghudo. sunod na. Ting aling aling. Mutangkat na rin biyabas. Hindi na. Wala naman biyabas na. Nah, paakalay ko Paangkat lagi si Jan. Ang gigil si Jan. Jan na. Wa. Isa na may nagihimong tik-tik singing ka. Yaway ka? Alam lang lang. Ting aling aling. Ting aling aling. Sige, sige. Ting aling aling. Ding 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 ding. Wala langoy. Ah. Dili, susok ka na. Diliin ba talaga? Dilian lagi. Pasan nito? Dili ako kinuoy wala sa atin. Uy, may uto na din na ni Didi. Sa iyo kasi ay. Dami may uto naman na ito. Hindi ka pa butang? Nabuntas ko. Ha? Sige kung sadya. Uy, sus. Tanaw, Flor. Pura pag mahadlik pa si Jar, kasi siguro. Baba ka mo buon eh. Kat ng gibati sa bumid dyan na nasa kuwan sa na nasin. Ansa man eh. Ansa man eh do. Dere, bisco, cream. Eat ka? Hindi man eh, pwede sa bibi eh. Ayaw ka na. Di pa na pwede sa bibi. Okay? Di pa man ka. Bibi ka man ka. Di pa man pwede ni mo. Magimuha kay kuan pa magimuha. Vegetable pa magimuha. Kamuti. Ngay! Wala ginabog na. Wag sud. Alaka. Buwan lagi. Kulat na siya. Era, ilad. Nag-aga mga pagmangka na doon. Mudagso na no. Kinsate. Mga pagmangka ng malaki. Nagkabaw. Ay, kuan na may kamatoy. Jitro, 1 year kapin. Kami nga rin kung di batang gamit. Lagi. Dali ra May pa iba pa, ka ng mga 3 months. Dali ra ka sa panahon no. Dali kung tanaw dito to akin sa man to. Kinsa man ang bata nga nagbehave lagi kugus ni Yaya. Ha? Nagbehave naman lagi nagikugus ni Yaya lagi. Itasan na ganyan na di ay. Hindi ma. Hindi ko. Hindi, mapansin. Itasan na di ay. Allah, udah ko nagkuhan ko nga tao ron sa munisipyo. Saba eh. Wa man day tao munisipyo ron ng bayad kog tubig. Munisipyo dahil na. Wala na. Sabi ko kauban. Kuryente. Lain ang Alahin kuryente. na kay kuan madera. Ano, kananay. Sa Instagram na dani. Sa kuan Sa na. Indo harang baryo. Ato das barangay ho. Dito na. Di ko pwede. Dana naman sa ito ah. Barangay ho na ko ba? Ang kamera. Bayad sa tubig. Ang gani kay dana mas Treasurer's Office. Direct na rin mo no. Nami mo bayad sa mga tubig. Agamang kuryente to. Ano yung bago parang isang gatas? Kaya patilo. Wala ka. Pinutan ng yaya. Diyos, hindi ko kinatahuan. Nagbinutang lagi niya yung bibi. Eh? Nagbinutang lagi ka do. Kaya bawa man si Yaya, may nagunit na di ko mag-ibig ka na Yaya. Mama.
May na ba? Nalagi na pinakon-kon sa ba? Nandok manguloy. Kamu na dyan manundog ha? Kamu na dyan manundog ng bibi na mo ha? Nandok. Lagi na wawa. Wala, uy, gikilig mo na si Ja. Kilig lagi. Wala, gikilig. Gano'n, ang bata. Kumawa na po kilig-kilig. Gikilig ka mong bata. Uy! Dara. Kilig lagi ka do. Sus, tabangan. May ako floor ng garaan. Echa! Daga mong batang kulot. Aga mong batang kulot. Buhok parang kulota. Liwat sa buhok ni Yaya na kulot. Bitaw mo ka na. Buhok ni Bibi na kulot na floor. Buwan na kaya bukton. Pareha na tagbuhok ko lang. Kung kan liwat si muna na tuloy. Laki me. Laki may nga. Kanton lubhok. Ang batang kanton lubhok. Nagbihib ramang kong Yaya, nagpakabot, ako nag-ipot-igpot guys. Tanawa ko ninyo ako nag-ipot-igpot, nagbihib ko. Nalingaw, magkudal pakpak sa biskwit. No? Ito. Ano yung bulot na nang gawin? Lagi? Pero na ako'y padung na na. Saka na. Nahanad dyan. Ikaw na si nam-nam yag. Ako'y nam-nam-nam-nam. In my tummy. Pag-eat na ka, mag-eat ba siya yung biskwit da? Sabi mo siya. Nam-nam-nam-nam. Mingaw na kang Yaya mag-eat mo. Ha? Yummy. Mag-butsara na hugas eh. Nam-nam-nam-nam. Yehey, very good. Nam-nam-nam-nam. Nundog mat si Jang yung kungit na. Medyo ganyan, ulian na na isang kaon. Nabitaw po isang kuan. Di para das na ngagi. Mura mo ito diyang matag na nga sut. Lagi, Kaya mo ito nuoy. tutog. Nga no, makaitugtog. Ako po, mga Nga no, may tugtog. Nag-unong mo sa imong nanay. igutoy. Igutoy dyan siya, mura mo dyan mga bil. Imong ibang jusan si Jang. Ang gahi, abazad ibu. Ang ibang Diyos na itong Lagi, basi kuan po to. Anong naipanhot ba? ang dughan. Ang ati dyan, huwag likod. Nalihok na kado, iba kong piang. No, no. Huwag mo nang po, kaya ipanghawid rin Sige, Manjag, Mapiang kaya marag sakitan. Sige, magsagsipat si tatay. Ano ba to? Ano tatay? Hindi ko na. Sleep. Diyan na na. Sleep. Saan, magkakudani. Nag-sleep. Tatay, sleep. Na. Sa mata. Nagdagway. Ano na sa kagaraan ng naong. Ah! Sa oras sa rin, hindi dito, pwede pare. Garaan. Galaan na anday de. Harang dugangan. Nam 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 nam. Wa na. Malang kayaya. Ikaw na po. Na-eat na. Naghan na. Tila man to yung ipadidi doy. Bye-bye, be. Para sa bahay. Kaya ang mga bata. Ang palitan itong kuan. Ito din mo kuan. Palitan na ito na fried chicken. Bye-bye. Atas ako na to. Dito sa ako. Laglagar ya kaya. Lagi. Hindi ko kalimut nimo. Wala na may klase. Malag ko. Bye-bye. Nga naman. Lalo na magkalit. Mas kaim na nagtubig. Kapit-tapos sila. Bye-bye, Iton. Ay, tanaw sa this orange. Pato na ko. Sige, ante. Ping. Doy. Ito sa ko lang tos. Treasurer's office. Basin o abriron. Kabayad ko sa tubig. Inaghaman at tukos buhi ko. Okay, takits na naman tagay. Singguli. Kaya na lubat nagahang kamera. Guys, then akos bye. Yeah, liod to talinjo. Palit ko og fried chicken. Tagsaming upat. Nanta. Ito ta guys. Makan siya. Mahal kasi kung kaon. Kuno ko ka video na tos koan nga na. Lubat ang kamera. Ikutan ko. Sama kuya. Masali mo kin. Chicken. Ayaw mo kuya. Kuya Gelbot. Chicken. Ganito ta guys. Papagani ko. Ang mga bibikim yat. Ang mga batang baji. Kasi ano mo? Chicken. Pag chicken. Musilang gal. Lawa. Sa pag chicken na rin guys. Tagtag gist. Yeah. Sa uban ma. Dugang nga luto ya. Ato sa balinsa mapila. Gist pag.
Lispas dapat sila. Tapos Na, tagak na. wah, Oh. tapi tak na.